The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Pag-ampo alang sa pamilya. Among Dios ug Amahan sa tanan diha ni Kristo, imong anak ug among manunubos, imong gihimo kaming tanan nga mga anak sa imong banay, ang simbahan. Sa imong grasya o gugma, tabangi ang among banay, nga naa sa tanang dapit sa kalibutan o hiusaha kami diya sa pagkamatinumanon sa imong ebanghelyo. Sa among pagsaulog sa santos nga Eukaristiya, ug pagdawat sa imong lawas ug dugo. Hatagi kami sa kaamguhan aron ang imong presensya mag-auhag kanamo sa pagpadayon sa imong makaluwasnon nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balaang banay uban sa panabang sa Espiritu Santo magiya sa tanang banay. Labi na ang gisulay nga mamahimong balay sa panagdait ug pag-ampo ug sa kanunay mangita sa imong kamatuoran ug magpuyo diha sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Jesus, Maria ug Jose, iampo mo kami. Mga ginikanan, mga tinahod nga tigpaminaw, avid listeners of this program, tinahod nga ginikanan, mga kasama. Sige po no, ang tulumanon nga giuluhan, ang kahayag sa pagtuong Katoliko, and yan usab sa kahanginan. Of course, din higyapon sa RMN Dipolog, and DXDR 981 no, sa AM Bayan, no, sa inyong mga radyo. O usab na ka-simulcast sa 94.1 FM. Sige hapon, kay naka-online internet naman ni atong istasyon. Buti pasabot ang atong tulumanon makita o madungog usab sa website sa RMN Dipolog, ang rmndipolog.weebly.com. Maayong adlaw sa Ginoo o Happy Lord's Day. Pila na lang ka adlaw atong sa ulugo na usab ang adlaw natawhan sa atong manunubos, no? Gitawag na to og Pasko o Christmas. Mga tinahod nga tigbaminaw sa gihapon kining ubos nyo nga lagad, no, nga mo'y mo dumala, no, sumong tulumanon
Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Ang atong pizza karon. Disyembre 6. Disyembre 6, 2015. Okay, now, kagabi hapon-hapon pagalito dito na ta, no? Antod na yun na pagkagabi, no? Diya sa atong plaza, Dipolog, at bangyod sa atong katedral simbahan, sa gyapon sa naandan, naman ay dialogue sa pagtuo diha matag Sabado. Mag-abot ang nagkadaiya nga baruganan sa tinuhuan diha. O nakatambong ta kagahapon, sayo-sayo galita. No, dayon hangtod na pagkagabi. O nganong ako ning gihisgutan kay atong unahon og hisgot, no? Ang usa sa nahisgutan kagabi sa dito sa plaza, no? Dayon kung naapatay panahon atong kumahimo atong mahisgutan, no, kining sugdanan na to, no, kining mahitungod sa Pasko pagsaulog sa Christmas. Pero kung makulangan ta, no, mapikhan ta sa panahon, bisag sisunod na lang po dayon Domingo. Okay. Now, kagabi sa plaza, usa sa nahimong issue, kagabi, no, kining mahitungod sa pagtawag sa iglesia, no, kanang pangalan, kanang paghingalan sa pundok nga gitukod ni Kristo. Musugot ta og sa dili, mahimo gini siyang kinibang issue. O sayod ta nga ang uban murag wala lang ni nila himo ang issue. Bodi po sabot wala lang sila'y pakabanaan na anong kung hisgutan pa na. Okay. Pero para kanato, usamang guni sa hinungdan nga kung mapakyas ta sa pagsabot o paghisayod unsa ning butanga, kining pagtawag ba sa pundok, di ba? Kay nagkadaiya man ning pagtawag-tawag nato sa pundok, kita nga naggamit aning Biblia. Ang kita mga Katoliko moingon ta nga ang tinuod nga tinuhuan o iglesyang gitukod ni Kristo Katoliko. Moingon pud ang uban, dili gali mabasa sa Biblia ng pulong Katoliko. Moingon ka nga tinukod ni Kristo. Muana sila nga dili Katoliko kay sumala sa Roma 16:16 Iglesia ni Kristo. So kami mo'y tinuod kay mabasa gyud sa Biblia Roma 16:16 napa sa Lamsa version sa buhat 20:28. Dayon muana po tong uban, taka lang mo. Dili na Iglesia ni Kristo naa sa 1 Corinto 1:2, Iglesia ng Diyos o Iglesia sa Diyos. Naa po tuod. Miingon po tong uban, dili pataka lang mo. Born again. Okay, nag-ingon ang Ginoo diya sa kuan kanang 1:3:5 ba na? Ang gawas kamo ipagkatao pag-usab sa tubig o sa espiritu, o gawas kamo nga maborn again mo, dili gid mo makasulod sa gingharian sa langit. So ang tinuod born again, puros babasa sa Biblia pero lain-laing pundok. Okay, unsa man gyud angay nato yung hunaon aning isyuha, no, mga tinahod nga tigpaminaw, no? Kay ngano ba nga importante ni sa atong pagtuo? Bueno, ang uban di lang magkabanaan no? Murag sige lang ko nang panagbahin-bahin gud. Okay, mayo man pod. Pero kung mamalandong gud ta sa kana bang gipamulong sa atong Ginoo diya sa Juan 17:11 ug 22. Sa may giingon sa atong Ginoo diha, no? Amahan,
sangpit siya sa amahan. Mausa unta sila maingon nga ikaw ug ako usa. Oh, dili gyud ay gusto, di gyud ay ganahan si Kristo anang magbahin-bahin ta o idya-idya. Oh, ang gusto sa Ginoo mausa ta. Nya giglaro na diya sa Juan 10:16. Kanang iglesia diha nga usa, o iglesia o kanang pasabot kiniya nga unsa man ang usa diha nga gusto ni Kristo nga mausa ta. Mao na iglesia o panon, no? Basahan ninyo Juan 10:16. Usa ka panon o usa ka iglesia, no? Usa ka panon o usa ka iglesia ubos sa usa ka magbalantay. Ako naman ning nahisgutan kining mahitungod sa magbalantay pero wa pa nako matuki og ayo. Pero sige lang moabot ra ta ana, no? Usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay. So usa ra gyud ay kapundok, usa ka panon. Pero murag wala ra man nato na. Oh. Okay ra man ang dili mausa madaghan. Oh, mag-idya-idya lain-lain og leader, lain-laing pangulo. Supak mo na gyud kung atong nahunaon kay kanang Juan 10:16 unsay giingon sa Ginoo diha, usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay. Sa man ang magbalantay? Si Kristo ra man pod pangulo. Usa ka pangulo. Usa ka pangulo nga espirituhanon mao na si Kristo. Usa ka magbalantay sa karnero. Hinoon, nagsugo po siya sa mga apostol nga mahimong magbalantay. Mao na nga nadaghan na ang magbalantay kay iya man pong gisugo ang mga apostol pero siya ra gyud ang usa nga mabuot ipasabot pinaka cheap o pinakalabaw nga magbalantay usa ra gyud si Kristo. Pero kadtong pagkamatay niya din dali abot na pod ang iyang pagsakas langit human siya mabanhaw. Ang mahitabo ang iyang pagka usa ka pangulo o usa ka magbalantay o labang magbalantay mahimo nga mawala ang iyang pagkamakita nga magbalantay. Kay kinaiya naman gyud na sa Dios nga bisag labaw na siya, pinakalabaw ang Dios tuwa sa langit pero magpili po siya tao diri nga makita gyud kanang gitawag natong visible head, no? Makita nga magbalantay o makita nga pangulo, no? Sa daang testamento sama ni Moises, visible head si Moises sa iyang panahon. Sa gingherian pod sa Dios nga gidumala og tao para sa gingherian ni David o gihimo niya pong pangulo. Hari pagaling tawag, no? Si David. So kinaiya na sa Dios nga doon na gyud makita nga pangulo diri sa yuta. Bisag pangulo na nga labawng pangulo ang Dios nga tuwas langit. Pero magpili pa gyud siya tao nga himuon niyang leader. But na tong ipasabot pa nga kanang atong kinaiya pod, no, kitang mga tao mo man pod na atong gibuhat kani atong mga gobyerno. Dili man ta maingon nga maghimo ta gobyerno then wala tay himuong pangulo. Di ba? Mangita kita kung mag-organize ta doon na kita president, doon na kita leader. Kay kung wala goy leader, posible di kay posible mao gyud ang mahitabuan na di man ta magkasinabot unya, magpareha sugunahon na mag-away man ta. Wa tay pa naghiusa, no? May manang naay leader kay ato man ang tahuron nga inig tingog niya hilom tatanan. Mo na hinungdan nga ang atong mga gobyerno naagid tay presidente. Okay, kanang dunay leader mo man na siya anang gitawag natog simbolo sa panaghiusa. Simbolo sa panaghiusa mo na nga wa man siguro nasod nga walay labaw. Lain-lain lang tawag uban prime minister, ang uban hari gyud king, uban kining basta kidaghan, no? Prime minister. Then diri tas tinuhuan mo mampod. Naaman gyud tay mga visible head pero sa ilo ako ha, nainomdom di gyud ko basta maghisgot na gay kuan, di gyud ko makalimot gyud ba atong debate sa Cebu. Di ko makalimot gyud sa debate sa Cebu nga diin nagpirmahanay og usa ka tema ang duha ka panig, Iglesia ni Cristo og ang atong grupo, no, sa Catholic Faith Defenders. Nagpinirmahay gyud to dito sa Cebu. Bago-bago ra man to.
ang unang tema, duha to ka tema, pero ang unang tema mo ni atong hisgutan gamay. Ang unang tema, pamatud-an nga si Pedro gipili ni Kristo nga mahimong unang visible head sa iglesia nga iyang gitukod. Kinsa may ni affirmative ana ang grupo namo no sa CFD, no? Ang mibarog si Engineer Ramon Gitamundok, ang kasamtangang presidente gyud sa Catholic Faith Defenders. No, affirmative mi, no? Niya ang mibarog lagi si Engineer Ramon Gitamundok, ang kasamtangang presidente sa Catholic Faith Defenders, no? National lang yun na, no? Dayon, nganong ako ning hisgutan sa atong gihisgutan karon tungod kay negative ang Iglesia ni Cristo. Niya ang nibarog sa Iglesia ni Cristo ato si Brother Ramil Parba. Bang giita na nga debatista sa Iglesia ni Cristo. Si Brother Ramil Parba. Siya may negative. Now, nganong relevant ni sa atong gisgutan pag-una ron tungod kay negative side sila, but pasabot supak sila nga sa 12 ka apostol na ay mas labaw. Oo, sa iglesia ba nga gitukod ni Kristo din? Of course, si Kristo man gud mo'y labaw. Pero, kinahanglan pa man gud nga mopili si Kristo og labaw pod nga himuon niyang baykar. Kay dili man magdugay siya diri sa yuta. Mahimong magpabilin ang iyang pagka-spiritual head, no, ni Kristo. Pero ang iyang pagka-visible head, mawala na kay mobalik man siya, moadto man siya sa langit. So, kinahanglan mo pili gid siya tao nga mahimong visible head kay mao naman na ang kinaiya sa Dios nga magpili gyud visible head diri sa yuta. Parang doon na gyud tayo panag-iusa kay ang ato bitong kalibutan na puno mga labaw, matag nasod na man gyud labaw kay kung wala gyud labaw but pasabot pa nagbahin-bahin. Ngano man kinsa may labawng tuhuan kung magdebate na, di na magparehas og gunahuna. Di ba? Pero sa atong hustisya, sa mingkag justice. Naaman tay Supreme Court. Nya sa Supreme Court, dili pod parehas tanan tupong o katungdanan na agyoy Chief Justice. Sa kapunungan gitukod ni Kristo, ang labaw gyung Pangulo si Kristo. Usa ka Pangulo, usa ka magbalanday. Pero ang usa sa function gud niya, kinahanglan magpili sa taong pilion niya kay mawala na tong usa ka function niya kanang pagkamakita nga Pangulo. Of course, katong diri pas Kristo, di na kinahanglan og napay labaw nga lain. Siya man mo'y spiritual head at the same time visible head. Kaya makita man siya. Pero pagkamatay niya, nabanhaw, then ibalik sa langit, asa naman ron? Unsa naman ang nawala ron diha? Dili ang iyang pagka-spiritual head, naarag hapon. Pero ang iyang pagka-visible head, mo'y nawala. Og mo to nga naghuna-huna siya nga kinsay iyang pilion. Og klaro man na sa Biblia, ako naman ning nahisgutan. Ako naman yung naisgutan nga si Pedro mo yung gipili. Hindi lang na ako kay daghanon ng teksto nga pag-remind ninyo. Pamalandungan, no? Pamalandungan yun nato kanang Juan 21, 15-17 o kanang Mateo 16, 18 nga 19 nga gitugyanan si Pedro og mga yawi sa gingharian sa langit. Importante kay ni, no, sa pagtuong Katoliko. Kay kining mga tudlinga mao ni ang ebidensya kung atong masabtan gyud ang tinuod nga pagsabot ana nga si Pedro gihimong visible head ni Kristo. Gihimo niyang baykar o representative. Ayuha ra gud ninyo basa ng Mateo 16:19 o Juan 21:15 17. Katong tanang klases karnero sa Ginoo iyang gitugyan ngadto ni Pedro. Di ba? Buhat man na ni Kristo kanang mudumala gyud sa tanang mga karnero. Pero nganong iya man gitugyan ngadto ni Pedro? Nya sa 12 ka apostol siya ra gyud giingnan nato. Unya sa 12 ka apostol siya ra puy gitugyanan sa mga yawis gingharian sa langit. Nya kanara bang tinugyanan sa Yahweh, no? Kung unsa man na ang tradisyon sa mga Hudyo, giunsa na nila pagsabot. Kung tugyanan ka sa Yahweh, but pasabot gihimo kang gi-authorize ka nga manguo mahimong leader. Unsa may prueba na to ana, no? Una, kung basahon nato ng pinadayag 3:7, ang nagkupot gyud sa gahom authority si Kristo. But pasabot siya may nagkupot sa Yahweh, no? Nanas pinadayag 3:7. Pero anong iya man gitugyan ni Pedro?
Bot pasabot iyang giuturay si Pedro. nga manghulo. Unya, kung mudagan po dato sa ang pattern ana, example ana sa gingharian ni David sa karaang tugon, no? Gingharian sa Dios nga gidumala og tao sama ni David. Si David mo'y hari. Then kanang hari, dili po na maingon nga to kumuhari siya nga asya na lang gyud, no? Magpili po na siya iyang murag right hand o dako. Kanang gitawag nato og prime minister. Pero bisan gali sa atong local government, kung natay pinakalabaw nga gitawag na tug mayor, na magyo vice mayor. Di ba? Mo na iyang silbing right nga inig na say lakon sa laing dapit, automatic nga mo dumala kanang vice. Nagyoy kanang saba nga kung wala diha ang pinakalabaw, ana aday mo tindog as labaw. Ni tawag na tug mo OIC ang vice mayor. Yun ana nga ang hari nga si David, kung tan-aw na to diha sa Biblia, kung wala na siya, naay mo puli pod nga hari. Naay mo puli nga hari. Mo magyud na siya. Kanang katungdanan matud pa diha sa buhat 1:20, mabakante ginang katungdanan naagi mo puli. Parehas ra pod sa atong presidente, mabakante gali ng katungdanan sa presidente, pulihan gyud na. Hinana man gyud na. So kung tan-aw na to tong gingharian sa Old Covenant, Old Testament, naatoy na puli sa katungdanan ni David isip hari. Kung wa ko malimot, no, correct me if I'm wrong, si Hezekiah ba to, King Hezekiah? Dili ko sigurado kay usahay kini bang daghan natang laing basahon, then makalimot ta usahay, no. Basta naatoy hari nga napuli sa katungdanan ni David nung nga hari. Dayon kung wa ko malimot si King Hezekiah ba to, during the time of King Hezekiah, nga sa iyang pagkahari naapod si iyang prime minister. Ang iyang prime minister kato si si Shebna. Prime Minister Shebna. Unya katong pagka-leader, pagka-prime minister ni Shebna, dili maayo. Dili maayo nga example. Ang iyang pagkalabaw dili maayo nga example kay maot siya o kana bang panig-ingnan. Moto nga giilisdan to siya kay gipalagpot. Gipalagpot press ragod po nato ug naagay tay mga presidente nga dili maayo, ato man ang palagputon, di ba? Moto na nahitabo ni Prime Minister Shebna, gipalagpot siya, gipulihan siya ni Eliakim. Nya giunsa man dito pag-authorize, unsa man nga simbolo dito unsa man nga simbolo nga gigamit pag-authorize nga ibalhin ang gahom ni Prime Minister Shebna ngadto ni Eliakim. Basahan ninyo Isaias 22. 20 ngadto 23, no? Isaias 22, 20 ngadto 23. Nga dito gikuha ang katungod o ang Yahweh ko, no? Sa balay ni David. Ang authority gikuha dito ni Shebna, no? Prime Minister Shebna, o gitugyan na, gihatag na ngadto ni Eliakim. Bot pasabot, ang authority o ang Yahweh, bisag basahon ninyo na, ang Yahweh imbis ang gahupot si Shebna, gibalhin na ang Yahweh ngadto ni Eliakim. Na nga si Eliakim na pod mo'y nahimong prime minister. Basahon mas may siguro basahon na to ni, no? Aron kan bang klaro ba gyud, no? Isaias 22 importante kay ni. Mga igsuon mo ni usas mga pinakalig-on kaayong teksto sa Biblia nga ang teolohiyang Katoliko husto gyud. Ano man? Kay kanang katungdanan ni Pedro, mo ni, no? Gihulagway na bisan pasdaang testamento, gihulagway na anay pattern, no? Niya mao lagi, no, sa ako sa daing sumpayan tong mahitungod atong debate sa Cebu. Nisupak ang Iglesia ni Cristo nga naay visible head niya. Murag inconsistent sila sa mong debate kay kung walay labawng pangulo o labawng visible head ang mga apostol, nga naman nga ang mga Iglesia ni Cristo ro naman sila visible head kanang ilang executive minister. Na ako'y mga nakadebate diya sa Facebook, mga Iglesia ni Cristo, ila ra bag yung i-deny nga kana kunong executive minister dili kuno na visible head. Kung imong analyze good, may kag visible head makita nga pangulo.
Di ba bisag kung saon yun natug kwenta bisan pagbata ana maklaro man nga kanang executive minister nila visible head yun na kay makita ko na ang iyang pagpangulo. Kung sa may in English day anang makita nga pagpangulo o pangulo, di ba visible head? Pero deny gid sila, palig yun nilang deny kay wala kuno sila nagtudlo nga visible head ng executive minister. Nung sa man na oh. Kay wa man gud sila laing choice, ila ginang i-deny nga naman kay kung ila nang dawaton, but pasabot na sayop sila sa ilang katong ilang pag-atubang og debate sa Cebu. Kay nganong ni negative man sila nga sa 12 ka apostol way labaw. Oh, nya nga sila naaman sila labaw lagi. Oh, di ba? Diyan sila muna nga tudubigay gud. Oh, wa na gyud sila deny taman sa mahimo mangitag mga argumento para lang gyud nga mulutaw nga dili gyud kuno visible head ang executive minister. Pero bisan pag unsaon nilag pamalibad, bisan unsaon nilag pamalibad makita man nato. Kay kung mayong kag dili visible head sa to pa nangulo ang executive minister nga dili makita. No, kung dili visible. Mura daig Diyos kay ang pagpangulo sa Diyos ron tuas langit di man makita. Mura gihimo na tong Diyos ang executive minister kung mayong kag dili visible head ng executive minister, di ba? Una, no? So, diha na inconsistent ang atong mga igsuon nga mga iglesia ni Kristo. Oy, sila pa nganong hisgutan man na nimo Veritas? Nung atakihon man nimo sila. Well, wala ta magngataki sa ilang pagkatao no ato silang gihigugma. Ang mga pagtulunan lang nila nga para nato wala masubay may atong giatake diri no. Naman po na sa Biblia bisag si Pablo. Kinahanglan ato gyung i-refute na limot ko atong sitas sa Biblia nga niingon si Pablo nga ato gyung i-refute ng mga false teachings. Kinahanglan tubagon gyud nato na mga pagtulunan nga dili mao. I-warn no. O mauna nga naman kay kana ko mga pagtulunan nga dili mao false teachings. Kato akong giingon ninyo divides us. False teachings divides us. O divides the people of God. Gusto mo ana nga bisag kay baluta daghan kay mga sayop nga pagtulunan den pasagdan lang nato. Usahay maigo ra ba to mga pare pud ani no dili noon tanan. Kay naay mga pare nato nga pasagdan lang nila ng mga gitudlo sa ubang tinuhuan nga dili mao samaan ng dili Diyos si Kristo pasagila na sila kay ila po na no murag nawala sila sa concern ba. Murag sila gatuo sila nga Diyos si Kristo pero pasagdan na nila tong wala mo tuo kay freedom lagi pud ko okay man na pero manubag biya pud ta sa atong concern sa atong isig katawa na nga pasagdan nato sila sa ilang sayop nga nahibaw-an. Pero dili tanan hanap mo ko'y nahibaw ang mga pare gyud nga manalipod gyud sila sa kamatuoran. Ang ilag yung koreksyon na ng mga sayop nga gitudlo sa uban, no? Dili tanan ha. Parehas ra gud po na sa kuan. Nga dili tanan pod kana bang wala gahimo sa ilang katungdanan. Naay gahimo, muna ako ginaiklaro po ninyo kay masig na ay mga pare pong naminaw ron nga ano sa manis Veritas giatake naman ta. Well, wala ta mga atake sa katungdanan no nila kundi ato lang gi-emphasize diri og unsay kakulangon nato sa atong simbahan. Tinuod mo gyud na kay bisan sa PCP2 nga libro nakabasa man yung kuana nga giangkon sa atong mga obispo nga dako pa gyud tag kakulangon, no? Daghan pa kay tag kakulangon, no? Gani gihisgutan pagali didto, no? Didto sa PCP2 nga libro nga ila galing gikomentaryohan mismo kanang ilang mga humili sa matag misa. Okay. Na ako na yung mga humili nila, sila ingonan ha, dili ako ha nga, murag dili kuno effective. Hila nang giangkon. Na ako na sa PCP2 nga libro. Okay. Niadtugod katong convention sa una sa Cebu nga nakatambong ko. Nakapalit ko dito og libro nga PCP2, Second Plenary Council of the Philippines, katong konsilyo sa mga obispo sa Pilipinas niadtong 1991. Nagunsa man sila dito sa ilang konsilyo, ilang gihisgutan ang mga problema sa atong simbahan. Unsa kay mga problema? Then usa sa problema ang gisgutan nila kining division, kining panagbahin-bahin sa tinuhuan. Ang kibalo ang mga obispo ana. Kay ilang man ning gimitingan niadto pang 1991. Then ingon manggali sila didto mo nang kinahanglan gyud ay nga dunay Catholic faith defenders so manalipod sa pagtuo no na ako ana kung gusto mo
akong dalon sunod diri sa istasyon na akong basahon. Nga giingon pagali dito kinahanglan kuno ang mga pari mo support gyud anang lihok sa mga tigpanalipod sa pagtuo kon mga Catholic faith defenders, pero subo paminawan pod sahay nga imbis dasigon ta kita mga Catholic faith defenders nga manalipod gyud sa pagtuo, pero naman po'y ubang mga pari nga ila naman untang kuanon paundangon suwayon. Hinoon makasabot mo ko sa ubang mga pari kay kita pong mga Catholic faith defenders gud usahay mo nubra pod atong style ba nga mawala na tas tinuod po kanang isog ra kayo ta dayon murag inisog ang atong pagpanalipod sa pagtuo, then grabe kay ta ka bombastic ingon ana mo nang usahay po di po nato mabasol lang atong mga pare mo nang di sila ganahan nato dili actually nga ang ubang mga pare dili gyud na ingon nga dili sila ganahag si CFD kitsagoy dili ganahan nga naay manalipod sa pagtuo. Ganahan na sila nga naay si CFD o manalipod sa pagtuo, pero kung si CFD pod nga dili pod maayo may pay wala na lang mo na ibot sa mga pare nga di sila ganahag si CFD kay kita po mga CFD usay magpabadlong po ta ako gali maigo pug usahay na kana bang magpataka tag panalipod sa pagtuo ba ganang mogamit ta kanang example kanang inig magdebate na mogamit og mga pulong maot. Oo. Hindi na kinahanglan kanang kung sa kuan pa na kanang gitawag og ad hominem arguments. Unsa man ang ad hominem arguments kanang may kag bulok ka, walwal ka, mga na ba. Maot ka kahit kag ulo. Mo na yung mga ad hominem arguments. Personalan ba? Mo na gibawal unta, no? Ang kanang mga emosyon na tong sobra kayo. Gibawal na usahay di ta ka makalimot ana mo na nga di nato pod mabasol pod ato mga pare nga dili ganahan nato kay actually mo na ilang intensyon nga anong di sila ganahag si CFD kay agi anang atong mga style nga dili mao. Pero kung maayo lang pod atong style nga anong mo supak gud sila nato. Pero ako pong kanabang ihangyo pod sa mga pare nato nga dili pod nila lahapon ba ang CFD, no? Nga maingon sila nga undangan na lang na kay mga maot man mo mga CFD, mga walwal man mo, di mo kabalo. Murag dili pod siguro na mao ang tinuod nga solusyon, no? Ano man? Kay kung naa di ay magpabadlong, undangon na lang ng kanang grupuha nga maayo man ang tumong panalipod sa pagtuo. Nanahara mo na sa Biblia kanang panalipod sa pagtuo, no? Judas 1:3 ba to og katong nalimod ko atong usa ka bersikulo. 1 Pedro 3:15 ba to, no? Di ko sigurado basta kay naa sa Biblia nga naagyo ng panalipod sa pagtuo. Ang ubang pari mo murag kungod kay wa sila siguro nakita nga mga CFD maayo man ang undangan na lang murag dili po na siya mao kay parehas gunaan ng pagkapulis dili man pod maayo siguro nga undangon na lang ng pagkapulis kung dunay mga badlungon nga pulis. Dili pod. Kinsa naman ay mo bantay sa kalinaw kung undangan na lang nato ng pagkapulis tungod lang kay mga badlongon. Ingon ani lang no akong hangyo sa atong mga pari nga kung naamanggali mga kauban namo si CFD nga nagpabadlong ay lang po ninyo paundanga i-discourage me. Mangita lang po magpaagi unsaon correction na lang among sayop. Imbis nga kasukan mi ninyo or kanang bang manggilain mo namo muduol mo no siguro namo inyo ming dolon din tudluan mi ninyo nga ingon ani mo insakto ingon ana tudluan dili kay undangon. Na kung wa ni mo nalipod sa pagtuo unsa may mahitabo amo man ni nga nagkadaghan ning relihiyon agi ana magpasagdan nato na mga sayop nga pagtulun-an nga klaro man na nga ang sayop nga mga pagtulun-an divides us makapabahin-bahin nato nya gusto ta na nga magsige ra tag bahin-bahin. So ako bitaw in the first place no sa akong pagkatao kay iko langan-langan ra man kay ingon ko nga di po ko makakwartaan okay di po ko pare voluntaryo ra man ni ato langan-langan ra man undangan ako ni pero magunahon na po ko kung undangan ako ni kisa naman lang po day nga wa po kay man nalipod sa pagtuo. Murag ipasagdan lang nato ng division po nagbahin-bahin. Munahin ko sa akong gugma sa simbahan nga gitukod ni Kristo di ko katugot ana ko bahala wa ko'y kanon. Basta kay doon na ko'y matampo sa panaghiusa sa simbahan. Bahala wa ko'y kanon. Basta kay matagaan lang natug importansya ang simbahan nga gitukod ni Kristo.
Muna bitaw akong giingon diya sa Facebook ang akong gihimong moto nga mas palabihon nato ang ang kana bang panudlanan sa atong simbahan kaysa kaugalingon natong bulsa. Mo ni akong moto sa akong pagka minsahero nga Katoliko. Palabihon nato ang panudlanan sa atong simbahan kaysa panudlanan sa atong kaugalingon kana atong bulsa. Ambot ni may pasapot di ka mukaon biritas. Mukaon po ta pero ambot ako pasabot ba nga mas palabihon, mas importante nako ang panudlanan sa simbahan kaysa akong kaugalingong panudlanan o akong bulsa. Nga naman kay ako gud mayon kag akong kaugalingong bulsa, ako ra man na. Pero kung mayon kag simbahan, importante kay ang gilantaw gud sa simbahan, trabaho simbahan na ang kaluwasan sa atong kalag. Mo na nga importante kay gud na ang kanang panudlanan sa atong simbahan kay atong simbahan mulihok kinahanglan pud og kwarta. So pagpadalag minsahero o pagpadalag hinabang o unsa diha then unsay mga kanang mga gamit diya sa simbahan. So mo na nga mo na atong kuan. Pero usahay pod ang uban dili pod mo tabang, dili pod mo gunahon na o nga atong padaghanon ng pundo sa panudlanan sa atong simbahan kay magunahon na sila maot nga mga pare di man pod ayo gasto ng kanang mga abuloy. Para nako good bisan pag unsa nga institusyon subject for corruption man gyud na bisan dias gobyerno. Pero dili man pud pasabot nga di nilang ta mobayad og buhis kay gi-corrupt dia sa gobyerno. Dili na. Hatog yung katungdanan nga mobayad gyud og buhis. No, magampo lang tas Ginoo nga mawala unta ng mga corrupt. Mainana ra pod sa atong simbahan dili na nga kung mo dunay mga corrupt nga pare dili lang ta mo mohatag simbahan. Kanang ilang sala, kanang ilang corruption, manubag sila sa Ginoo na. Okay. Basta kay ang atong katungdanan ato nang nahimo nga kinahanglan maghago gyud ta para sa panudlanan sa atong simbahan kay duha man na ka klaseng panudlanan sa gobyerno sa tao o panudlanan sa simbahan sa Ginoo diri sa yuta. Kinahanglan man gyud ta mohatag anang duha. Sugot kag sa dili. Kung gikurakot na ay ilan na ng problema sa nagkurakot kay sila inig atubang nito sa langit mamiligro man na sila. Og ako'y pare mahalok gyud po ko ana. Pero dili gyud tanan ha kung ako lang po awang hari po ko kita diri sa gyud na agoy corruption no kukebalo naaba na ako lang po nang gipresyon pananglit og naay corruption sa atong simbahan. Well di naman na ikatinghala kay parehas ra man na sa 12 ka apostol na may corrupt. Katuday Judas corrupt man to kay yung mga gibalik ya atong Ginoo. Di ba? Nya ang Ginoo pag nagpili niya, di ba? Mora nga na himo ga to panahon sa una karon pa nga ang mag-ordain og obispo tao ra pod pres na to nya katugalig si Judas ang gapili gina si Kristo na corrupt gali na unsa na ka ang atong mga kardinal mag-ordain og mga pare nya dili mahimong corrupt. Okay. Pero dili tanan ha na mga buutan sab. So mao na nga ayo na to balansin natong pagtuo kay say masipyat kanang react ba no kumuras mga negative no kanang mga corruption dili nabot pasabot nga kung naa na muundang lang tag buhatog maayo padayon gyapon ta ya magampo lang ta nga maundang lang ta nang dili maayo pero naglaom ta kay mo daog man gyud ng katarong kahayag pero mahimong karon dili pa pero maabot na no asar ba ko nalimot naman kog basa atong Isaias 22. Okay, Isaias Kapitulo 22 dira day. Isaias Kapitulo 22 tudling 20 ngadto sa 23. Lig-on kay ning prueba niya nang atong opisina o kanang katungdanan sa atong Santo Papa. Mo ni gihimo natong example. Katuning gingharian sa Dios sa daang kasabutan nga naay hari, siyempre may gikagingharian ay hari. Unya ang hari adto sa una si David na ato'y napuli niya kung wa ko malimot si King Hezekiah ba to nga ang iyang nahimong prime minister o tinugyanan sa Yahweh mao si Shebna. Unya si Shebna usa ka wicked dili maayo nga leader o prime minister. Then giilisan siya ni prime minister
Eliakim. Unya ang kinigang sinitawag ani seremonyas o kanang pag intron mao ni atong basahon diri giingon no. Sugdo na to sa 20 siguro no. Isaias 22:20 ngadto 23. Ang Ginoo miingon ngadto kang Sibna. Niadtong adlaw paanhion ko ang akong sulugoon nga si Eliakim, anak ni Hilkias. Suluban ko siya sa imong bisti, ug baksan ko siya sa imong bakos. Unya itugyan ko kaniya ang imong gahom, ug mahimo siyang amahan sa mga lumulupyo sa Jerusalem, ug sa Huda. Ug isangon ko sa iyang abaga ang Yahweh sa balay ni David. Siya'y moabli niini og walay makasira, musira siya niini og walay makaabli. Ibutang ko siya sa usa ka lig-on nga dapit, daw usa ka ugsok og mahimo siyang garbo sa iyang banay. Kining sa bersikulo 23 na hinumdum ko ani nga doon na to'y nangutana bang anong kanang inyong pope mura magharianon kana bang lig-on kay iyang dapit kay naay magbantay kana bang garbo kaayo ang iya bang katungdanan diya sa Roma. Well, dili ta ka likay manggudana kay naay mga panahon gud nga ipakita pud sa Dios nga ang pangagamhanan sa iyang diri sa yuta, ipakita pud niya nga tahuron nga mahimong garbo. Kanang opisina sa Pope, di ba garbo man na to? Kita mga Katoliko. Na siya biblical support. Para sa ani no, kanang mahimong prime minister, mahimong ingon ani pananglit kato si Eliakim. No, mao ni iyang dungog nga naangkon sa bersikulo 23 akong basahon. Ibutang ko siya sa usa ka lig-on nga dapit, daw usa ka ugsok ug mahimo siyang garbo sa iyang banay. Something great. So mo na nga musugotag sa dili na kanang atong prime minister o pope nato labaw dili po ta kalikay nga usahay mutugot ang Dios ipahinabo niya nga mahimong garbo nato. Kana bang something great. Bantugan inana. Kay katong sa ila pod sa una inana pod. Liman ka bisag ka ng hari ka, bantugan gyud ka na, hari gyud ka. Di ba? Mao na, mo ni siya diri. Nga sa gingharian ni David, kining atong gibasa ron si King Hezekiah na ni during the time na ni King Hezekiah kung ako malimot no. To be sure ani basahan lang ninyo no para makoreksyonan ko ninyo na sayop ko kinsa tong hari aning panahon na. Kay ako pa ning reviewon po no. Basta if I'm not wrong si King Hezekiah no. Then kang hari na prime minister. Ang prime minister giingon diri sa atong gibasa, gitugyanan sa Yahweh. Dayon tawgon og amahan sa ato pa sa kinat sila papa. So kanang tinugyanan sa Yahweh day papa. Mo na diha naggumika ng anong gitawag na tug pope kay kanang pope papa man na. Kung ato yung kanang subton. Mo na sa ato po day ang gingharian day sa Dios ingon ani ang dagway, may kagingharian ay hari. Then ang hari na si prime minister. Ya kana prime minister labaw na sa ubang mga ministro. Di ba? Plus sa Iglesia ni Cristo naama po na sila prime minister. Ang ilang prime minister nagitawag nag-executive minister. Na kung naa day executive minister but pasabot nagyud sila labaw. Yang anong gisupak man nila tong proposition sa debate sa Cebu nga sa 12 ka apostol si Pedro mo'y labaw. Nga sila naaman po'y labaw. Hindi sila na inconsistent mga tinahod nga tigpaminaw. So ingon ani nga naay hari day naapoy prime minister o kanabang murag right hand. O ingon na. Nakaroon ng pangutana. Ang iglesia, simbahan ni Cristo diri sa New Covenant. Inana mabod, gingharian man ni sa Dios sa New Covenant. Simple may kagingharian ay hari, kinsa may hari? Si Cristo. Unya karon kay si Cristo may hari, kinsa man po iyang prime minister o right hand niya kanang iyang pwede niya himo og baykar o baykar himo magitong baykar si Pedro So wa may laing yung pasangin nila nato diri nga gihimong prime minister sa hari nga si Cristo si Pedro man. Paklaro kayo ana kay sa 12 ka apostol si Pedro may gitugyanan sa mga Yahweh gingharian sa langit pagkaklaro kayo ana nya. Mo ni akong giingon ninyo nga nakahinumdum ko na atoy naminaw nako di lang nako hinganlan ingon siya nga ano mo na veritas dugay na mong binasa sa Biblia wa mi kahibalo ana. Mo lagi na akong giingon ninyo nga kanang pagtuon sa Biblia dili na private interpretation.
Kay kanang private interpretation mo na makapabahin-bahin na to. Mag-discourage sa ana na sa Proverbio 3:7, private interpretation dili na kay divides us na mo ning nidaghan natong tinuhan agi anang kinaugalingong pagsabot. Ya kana pong tagna-tagna mao gihapon kanang mga prophecy bawal gihapon ng private interpretation. Nakita ra yung sabot-sabot aning Biblia ba? Dili na mao mabahin tanan kay lain-lain man tag pagsabot. Uban mingon nga muhatag yung pizza kay mukutlo pug teksto. Muhatag yung pizza kanus ang balik ang Ginoo matapos kalibutan nga wa man na bisig si Kristo gali sa iyang pagkatao ingon siya sa kabalo. Oh. Pero sa iyang pagka-Diyos wito biya siya kay ingon si Juan diya sa Juan 21:17. Ginoo sayod kas tanan. Ya di man na kinayas tao. Kinaya na Dios mo nang Dios gyud si Kristo no sa iyang pagka-Diyos sayod sa tanan pero sa iyang pagkatao dili siya sayod sa tanan. Mao ni logic sa pagtulon ang Katoliko. Mao na nga sa pagkatao ni Kristo ni siya wa ko kahibalo ana mahan ra. Pero kay naman siya kinaiya nga usa sa amahan, suwito po sa tanan. Muna ningon si Juan diya sa Juan 21:17. Ginoo sayod kas tanan. Wa nila ang kinaiyang gipasabot ni Juan diha ang pagka-Dios na ni Kristo sayod sa tanan. So mao na no nga kining kuan pagkatinugyanan ni Pedro parehas ni atong sa Isaias 22:20 ngadto 23 nga ang tugyanan si Yahweh tawag og amahan o papa. Humana man na to mesgot itong Mateo 23:9 katong mingon si Kristo ayaw mo pagtawag og amahan diri. Di to literal ha. Di na ako nabalikan kay masamot tag kalangan ana humana na to na ma-explicar. Dili to siya literal. Dili ingon natuon pagsabot. Ang mga Pariseo og mga magtutulo sa balaod may gipasabta ni Kristo didto nga nagpataas nga ilang gamito ng titulo nga amahan sa pagpataas supak ng Ginoo na. Bisan ka ng titulo sa pagka-teacher, pagka-pangulo, dili na maayo gamiton sa kinaiya sa pagpataas. Kay ang giingon sa Ginoo, kitsa tong buot mahimong labaw diha ninyo o pangulo o amahan diha ninyo, magpakasulugoon o magpaubos. Kay ang magpaubos ipataas o ang magpataas ipaubos. Mo na ang buot pasabot ni Kristo diha sa Mateo 23:9 ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta. Mo na ka. Kung mapahitas-on ka, ipaubos ka sa Ginoo. Buot pasabot adili ka angayan anang titulos amahan. Pero kung mapaubsanon ka, aangayan ka. Nya kanagong katungdanan sa atong mga obispo ug pare, sulugoon mo na. Muna nga kanang ilang katungdanan, tawgon yun natug amahan. Muna tawgon natug amahan ilang katungdanan. Pero kung ang ilang kinaiya kung ang ilang kinaiya mapahitason kana murag matamaan sila atong pag-ingon ni Kristo, ayaw mo pagtawag amahan diri sa yuta. Okay. Di man yung kaangayan anong titulo sa amahan kung mapahitason ka. Patawag-tawag og amahan din mapahitason day ka. Mura kag nagpaka-Diyos ana. Inan na theology sa Katoliko. Kinahanglan gud ani kining mobasa tag Biblia authoritative interpretation. Kinahanglan ang pwede man ta mo sabot ani kay naa man tay huna-huna. Pwede ta mo interpret aning Biblia pero dili mo final arbiter ang atong kaugalingong interpretation. Inig sabot gali nato ato ding i-refer sa authorized persons. Kinsa to mga gi-authorize i-refer nato nila kay ang ila mo final interpretation. Ako pwede ko mo interpret pero akong ipasubay sa Supreme Court. Paras ra na gud sa atong balaod sa Pilipinas ang final arbiter Supreme Court inana kining Biblia pod inigbasa nato unsi atong nasabtan mangutana din ta sa atong Supreme Court kinsa may atong Supreme Court ang mga obispo ngano man sila mo'y nakasunod sa katungdanan sa mga apostoles. Kinsa mang tinhuan ron nga ang iyang ordination gikan sa mga apostoles makita gyud sa history wa may lain kana mga ordination sa atong mga obispo. Nya kana mga pare kay gi-authorize las obispo na apil na po sila ana. Na-extend sila ana, no? Na mohatag ko ninyong example. Katong si Obispo Ignacio amo po ning gihisgutan gabi is plaza, no? Si Obispo Ignacio tinun-an ni San Juan. Direct gyud nga tinun-an. Muna makaingon bitaw ko kay hinumdum ko sa Iglesia ni Cristo bisan manggali Adventist. Nga mayon sila nga
Na ngano man mong magkatoliko man mo nga ang gainbinto diri na ta kay hapit na to mo na ni katong wa man nato tumisgot itong atong unang gisgutan no. Ngano man to na nga kanang iglesyang gitukod ni Kristo gitawag man nagkatoliko. Mao man ni. Mao no nganong gitawag na sa katoliko mao ni. Niadtong 110 AD 110 AD. Unsa man ang 110 AD? Mga unang bahin sa ikaduhang siglo. Kay ang unang siglo from 1 AD to 100 AD. 100 years mo man na century. Siglo 100 years. Niadtong 1 AD to 100 mo na siya per century. Unang siglo. Dayon pag mo lapas na, sugod na sa ikaduhang siglo. Ito. Niadtong 110 AD, na ato'y obispo nga si Obispo Ignacio o Saint Ignatius of Antioch. Biblikal magalit ng Antioch. Si Bishop Ignatius of Antioch, tinun-an disciple of Saint John. Siya mo'y unang migamit, mi-invento pwede na itong gamiton ng pulong invento. Siya mo'y nag-invento ng pagtawag og katoliko sa iglesyang gitukod ni Kristo. Mo nang ang uban mo ingon dayon nga adili dahil Kristo mo'y gatukod anang katoliko. Si Ignacio diay kay siya may ga-invento anang ngalang katoliko. So may tubag na to inanin no. Mayon gaytag katoliko pundok na katawhan. Ang pulong o terminong katoliko mahimong ingnon na to nga si Obispo Ignacio mo'y ga-invento. Pero kanang iyang gihinganlan anang iyang giinbento nga katoliko nga ngalan diha na. Kay ang ubang kong tinuhuan sa mas iglesia ni Kristo bisan kalikan ng Adventist na sila argumento nga murag inanion nila ba nga ako mo si Ignacio mo giinbento anang ngalang katoliko but pasabot kanang katoliko didto na nagsugod o ang nagtukod na si Obispo Ignacio. Dili man na mao kay murag mulutaw nga ingon ani ang ilang buot ipasabot. Ang ngalan di ay mo'y nakapatungha sa butang gihinganlan. Kay pag ingon ni Ignacio, katoliko. Dito nagsugod ang katoliko. Dito nagsugod ang pundok ang katoliko. Di man na mao. Ano man, ang logic na to, kanang bata. Ang ngalan bas bata mo'y nakapatungha sa bata? Dili, naa na ang bata, awahi lang ang iyang ngalan. Kuha ninyo, simplor naman kay na. No? Naa na ang katoliko, naa na ang pundok, awahi lang nganlig katoliko. Maingon na. No? Sama ba ni Kuan? Simon nga gitawag og Pedro. Buot ba'y pasabot sa dihang gihinganlan siya Pedro, mao pa iyang pagkatungha siyang pagkatao? Nga awahin naman to? Dili kaya ang una yung nailagyod ni Simon o Pedro, dili Pedro, Simon. Simon. Nganlan bitaw siyang Kristo og Pedro. Kay bolo mo nga nung Pedro, kay kanang Pedro sa Aramaico nga pinulungan ni Kristo, si Pas, kipa, buot pasabot bato. Naanay meaning kay siya may gihimong biker. Si Kristo mao joy bato, pero iyang gihimong bato pod si Pedro buot pasabot siya may himuong nga purot parehas niya, mahimong mangulo pod. Mao na siya. Gihinganlan siya bato, buot pasabot ni tungha ang pagkatao ni Pedro sa dihang gihinganlan siya Pedro, dili dili sayop na, no? Kanang pagtawag pag-inbento sa ngalan nga katoliko, ang termino ra mo'y giinbento pras ba ang termino nga Trinity? Kanang ang mga Adventist mo tuo mag-Trinity. Pero inbento ra man kanang ngalang Trinity. Pero dili ang mga iglesia ni Kristo maingon nga kana dayang Trinity didto na nagsugod ni Tertuliano kung wa ko malimot kay siya may nag-inbento anang pulonga. Mao gyapon kanang pagtulon-ana ko ni tungha sa diyang ni tungha ng termino di na mao. Kay ang gipasabot anang Trinity usa ka Dios nga naas tulo ka persona. Kanang Amahan, Anak, Espiritu Santo na nas Biblia. Ang ilang relasyon gitawag nag-Trinity. Ya moingon ang Iglesia ni Kristo, pagtunghaan ang terminong Trinity, diha pa nagsugod ng pagtulon-ana, di na mao. Naana ng Amahan, Anak, Espiritu Santo, naana na ilang relasyon, awahi lang tawag og Trinity. Kuha ninyo. Simple kay na. No? Panitan ako. Nailamang ko ron ninyo sa radyo nga Veritas. Pero mao ba yun ni akong yung unang nga nailhan ko dili awahin ako nailhan og Veritas. Ang una yung naila ko Silbert ra gyud na kay mo naghihingalan sa akong ginikanan. Silbert. Then
gianggaan po ko na akong parinti ba to, mo'y gaangga og babi, og kibot kisay gaangga na kog babi kay gitawag man po kog babi. Then pagkadako nako, naana po ko'y call sign nga Veritas. Dili kay nadaghan ako sa diyang gitawag kog Silbert, tawag kog babi, gitawag kog Veritas, daghan na lahi si Silbert, si babi ug si Veritas. Dili usar ako. Daghan lang kog katawagan, daghan lang kog ngalan. Inana, bisan pag daghanon ako ngalan, di gyud ko mudaghan, usar gyud ko. Mao pod na ang iglesyang gitukod ni Kristo. Sa Biblia mga igsoon, dili kay usar ngalan sa iglesia, daghan. Lain-lain. Ako man ning gisgutan sa plaza. Kung mangutana ka ni Pablo, wala agi usa ka ngalan. Kung moana ka sa mga iglesia ni Kristo Manalo, ang ila ra gyung siging balik-balikon, iglesia ni Kristo, iglesia ni Kristo, iglesia ni Kristo. Dili man na mo style ni Pablo. Ang style ni Pablo lain-lain ang iyang pagtawag sa iglesia, pero usar ra. Unsay prueba? Sakto na kanang Roma 16:16 gitawag ni Pablo og iglesia ni Kristo. Pero kung mudaga na po dito sa 1 Corinto 1:2, gitawag na po niya iglesia sa Dios. Daga na po dito sa 1 Corinto 14:33, gitawag na po niya iglesia sa mga santos o iglesia sa mga balaan. Then pag abot sa Corinto, tapulan siguro siya moingog iglesia ni Kristo sa Corinto. Moingon na siya moditso ra siya Iglesias Corinto, Iglesias Tesalonica. Inana daghang katawagan sa iglesia. Okay, mahulagway man, mahulagway. So mao na nga bisan pag lain-laino na ngalan pero usar ra gihinganlan, usar ra na. Unya katong nahitabo ni Obispo Ignacio pag tawag niya Katoliko sa iglesyang gitukod ni Kristo, kana nagtug-an nga ang iglesia ni Kristo da is Biblia o Katoliko usar ra. Usar ra. Ako naman ning gisgutan si Miyagi, no? Ako po ning gisgutan sa plaza nga si Simon nailag ito siya sa pagka-Simon. Pero sa diyang gihinganlan siya Pedro, makaingon bata nga naduha si Simon og Pedro o usar ka tawo? Usar ra. Kay ang gihinganlag Pedro, maura man puto si Simon. Unya katong nahitabo adtong 110 AD nga gitawag og Katoliko ang iglesia ni Kristo. Na di but pasabot base sa logic, usar ra di ay ang iglesia ni Kristo og Katoliko. Kay ang gihinganlan og Katoliko, ang iglesia ni Kristo ra man pod. Nakuha ninyo mo na nga misnomer ng wali sa mga ministro nila nga moingon sila nga biya mus Katoliko kay ang mabasa sa Biblia iglesia ni Kristo. Nganong mag-iglesia ni Kristo pamantang Katoliko nga kita may original nga iglesia ni Kristo? Hagbay rata nga na wala pa ng 1914. Di ba? Mo na nga misno ako na uwat po ko hapit sa una ni. Kaya mo sulod mo apil mong puguan ng grupuha unta, no? So wa pa ko kasabot, no? Kay tuod no mabasa gyud iglesia ni Kristo nya kay sa alang ko piki man di ay. Nasakit ni pero mo ning tinuod dili din ta mo tuog wa sa saktog ngalan tanawa sa history. Ang iglesia ni Kristo gitawag og Katoliko, therefore usar ra day ang iglesia ni Kristo og Katoliko, dili na lain-lain. Naunsa man na ninyo ron? Nga sumala sa history ang gitawag og Katoliko ang iglesia ni Kristo ra man pod. Di usar ra di ay ang iglesia ni Kristo og Katoliko. Simple logic ra man na. Pero ngano mo man hibaluan na kay private interpretation. So akong giingon ninyo, private interpretation divides the people of God. Mao ni nahitabo na to. Di ta mosalig sa otoridad sa mga obispo nga gikan sa mga apostoles. Biktima po ko sa una ani kay hapit man kumubiya sa Katoliko, no? Pero salamat sa Dios, no? Nindot pa unta gayuhon na to nig-discuss. Actually dili lang kay Katoliko unta ang hisgutan na to kanang iyang pagkaruman apil pud unta na pero wa na tay igong panahon sunod na lang nga mga panahon mga igsoon sa atong tulumanon. So wa naman tay igong panahon sige apo no. Kining ubos niyong alagad no si Silbert Dondoyano Senior alias Veritas. O gusap sa akong mga amigos sa technical side Danny Ludog Tax Ilumba ug sa tanang mga kauban nato diri amigos sa DXDR pinanguluhan sa atong manager Edgar Dugumo. Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Bird na Bird Sale Promo sa ProSite